Good morning guys, kanang kuha din kuan guys, kanang ko ining balaya ba. Agyang anak kay hapit na yung kahuman, nagkuha na ojetina. Ang ilang muna ilang balay guys, bisag pobre. Pero nag-ojetina yung anak, hapit na. Hapit na ka kuan na trabaho, hapit na graduate na day guys sa kuan HM. Mo na ilang balay guys. Laban ra gihapon bisag usa ka pobre. So ako sa naulon guys akong interviewon. Good morning dong, Jor. Usa man ning trabaho ani mo dong, Jor? Ani para pangalayan nila para pang kuan sa estudyante para pambalon. Di ay tanawa guys nang kuan pangabuhi nila guys oh. Ako lang tanawa guys yung unsa ni pagkuan. So po na siya do. Para hugot. Hugot. Alayin. Saan po itawag ani kani? Yantas. Yantas. Muna itaw sa bisikleta no? Tanawa guys, giunsa na ipagkuan oh. Kaning pobre in town ta guys, kanang bisan unsa na tong mahimo basta makwartahan na ipalit og bugas. Palit og binlod og dili tik-tik. Wala mo ana nang pagkadato gud guys, ang amo pinobre lang kaon na mig bulay gud bahalag urloron. Di ba dong Jor? Ana gyud. Igda kalibunan. Wag gyud mi ana guys. Bisag ihatag sino guys, maro gyud mo guys. Mga buhi na kitang tinarong guys ha. Maon tayo no. Ilang balay guys. Pero na college guys. Na ay sa college. Usa jo o nag-eskwela dong? Karon lang tay kuan na. Class niya? Graduate na siya dong no? Graduate na. Lagi. Laban na gyapon guys bisag pobreta. Salamat guys. Thank you for watching. Si Jory sabi dong? Okay.